That is the COVID situation in the province of Cebu today. I am not gloating that the numbers are decreasing. I am just showing you the facts. And I gave you a total, pero palihog, especially since we have decided to distribute to all of our PNP police stations in the 44 municipalities and 6 component cities, and we include Mandaue. Mang-distribute mi ani. Kanitanan nga inyong ihatag, DSWD, amo ning ihatag sa tibuok probinsya. Ug apilan pud namo ang PRO 7 under General Montejo. So, those are my reasons nga kaning face mask policy, let us rationalize it. When it comes to the matter of fines, it is very oppressive. It is so anti-poor. Ang mga tao nga mga kabus mo ay mga ego. 300 para sa usa nga dakog sweldo, 40,000, 50,000, okay ra na. Pero kanang 300 sa nagsweldo ra pod, labi na ron. Ngani sa Cebu City di ay skeleton force ang uban. Kung 300, kanang 300, lifeline na intaw na para sa iyang mga anak, pamilya. Kaduha na ha. Lifeline na intaw na. Unya, una-una nga, kanang iyang gibayad, could have bought several kilos of rice para ipakaon sa iyang pamilya. Second, let's just be honest. Ang maigo niini, as I said, it's anti-poor. Kay kana ramang mga nagbaktas diha, kana ramang mga nagbisikleta, or else, dunay hikontrahan ang pulis, at ngan ka, to akas imong balay, inigawas nimo, dakpon dayon ka. Ay kay kadaghan may mang text nako nga nigawas lang sila kuno nga magpalit sa tindahan, dakop dayon. Pero dili ka namang nagsakay sa auto. Dili ka na mga nagpuyo sa mansyon. Kay influential man na nga mga tao. Kanita mga kabus, wa man ni influensya. Wa man ni kasandigan. Di kanira gud sila maigo. Besides, moingon mo, uy, mudakop man sad mig mga dato. O sus pila ra man ng 300. Pitik ra na sa pitaka. Pero ang 300 para sa adunahan o 300 sa usa ka kabus, lahi ra kaayo ana ang balor. Unya, ikatulo, unsa man gyud sistema panguliktaan ni be? Namoy resibo? Unsaon man ninyo pagmonitor? Pila na kabuok di pangdakop? Unya, pila po'y gitugan sa gibayad? Sigurado mo nga this does not provide temptation for corruption and abuse. Now, ang atong panggukdon, katong mga klarong kriminal, katong mga nang rape, mga namaligyag drugs, mga tulisan, mga scammers, kana mo yatong panggukdon. Klaro man na ilang krimen. Klaro man na nga doon na gyoy balaod nga gikontra, nga gi-violate. Pero nga kay wa magsulob og mas pabayron pag yun na nimo, ayaw pun di nato punan ang pag-antos karon sa katawhan tungod ni ining mga paghigpit sa COVID.